sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Tungod nini, among itudyan ninyo ang programa. Pagutin kay sa kamaturan, pagutin kay sa kamaturan. Tumunog sa pagtuon sa balang kasulatan. O karon, ani ang inyong titumala, Evangelist Brother Jerry Laig. Bayno mga kaigsunan, intak na karon sa kagabion, magasugod usab kita nining aton tulumanon pag-utingkay sa kamatuoran. Kumusta kamong tanan mga kapaglaom? Karon mga igala, mao na gyud ang atong pagtuon mga kaigsunan nining atong tulumanon pag-utingkay sa kamatuoran. Kumusta ang ato nga mga sponsor nga kanunay naga-sponsor mga higala? Ang atong main sponsor sa pag-utingkay sa kamatuoran og usab ang atong mga sponsor nga nagpalit sa atong Purple Corn Coffee. Maayong gabi kanyon tanan nga nakaabil mga kapaglaom sa atong Purple Corn Coffee. Walay gingon mga igala nga ang Dios nagahatag kanunay nato mga kaigsunan og mga maayong paagi nga matag usa ka nato mga igala makapadayon sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. Bisan tuod mga higala daw nalangan ta makigsunan, pero atong hinumduman mga higala nga ang Dios naghatag kanato og kini nga panahon alang nga makapadayon ta mga kaigsunan, no? Ang atong tun-an karon higala, atong tun-an karon mga kaigsunan ang mahitungod mga higala sa Daniel City. O atong nahibaluan mga kaigsunan nga ang Daniel City mga higala nakita ni Daniel mga kaigsuonan. Ang nakita ni Daniel higala namurag nililo ang maong kining dagat mga kaigsunan. Sadya nga nililo mga higala, iyang nakita mga kaigsuonan ang daghan kaayong mga mananap na ay leon, na ay uso, na asay leopardo nga upat ka bukpako ang leon, naagyapoy pako. Unya adunay nakita ni Daniel mga kaigsunan nga wala siya makailas mananap mga kapaglaom. Wala siya makailas mananap. Og iya lang ang gitawag higala nga mapintas nga mananap. Na, kuya-kuya na ra ba ni mga kaigsunan, no? Na kini dunay mga kahulugan. Unang nakita higala ang rebolto mga kaigsunan ulo bulawan nagarepresentar sa Babylonia. Unya nakita usab ni Daniel nga leon. Leon ada naman ang gisulti sa Biblia, di ba? Panahon na Nabucodonosor nga si Nabucodonosor nahimo nga mananap mga kaigsunan, mukaon na siya sagbot, mukaon na siya bisan unsa kauno na niya ang iyang panagway, natugkan nag mga balhibo niya iyang mga kuko, daw sama na siya sa leon. Mga igsoon ang sultis Biblia ang leon maong Babylonia. Unya matud pa sa gisulti ni Daniel higala kanang mini aparsin, kanang giihap na imong gingharian, gitimbang apan nakulangan. Unya ang peres mga kaigsunan pagapulihan ka, papahawaon ka, mo na nga ilisdan ka. Dia buto din mga kaigsunan, ilisdan ka sa Medianhon o Persianhon, Media Persia, Medo Persia. Dia dayon gipahubsan mga kaigsunan ang suba Euphrates. Nga ang suba Euphrates dia mag-agi mga igalas tunga gayod sa Babylonia. Kay ang Babylonia mo yung pinakanindot kapag laom, pinakanindot mga kaigsunan o mga kining view mga igsoon kay dunay hanging garden. Basta kay gisimbolo siya mga higala, kining gisimbolo siya kanang bulawan. Ang nisunod niya, ubos-ubos sa bulawan, sa lapi mga kaigsunan. Unya,
nabihag na si Daniel na po sa Medo Persia. Ang itabuan na, ginita na po mga kaigsunan, Daniel sa city 1:25 mga igsoon, inita na po siya. Unya, ngita silag paagi nga mapalagpot si Daniel, kay murag pinangga mo si Daniel mga igsoon sari. Amo to nga, gibuhatag balaod mga igala nga bisan kinsa nga muampo nga dili sa hari itambog sa langob sa leon. Amo to mga panahon na mga kaigsunan, mahibalo si Haring Nabucodonosor mga higala nga maunay mahitabo mga kaigsunan nga si Daniel ang palagputon ang itambog ngadto sa langob sa leon mga kapaglaom. Ang nahitabo mga higala nadutlan jud kay way lipod-lipod mga igsoon, gipakita gyud ni Daniel kapaglaom nga nagampo siya sa Ginoo, gipadayag niya. Mao to nga wala na matudpas mo ko na nakita na gyud ninyo. O bisag kinsa na lang ni saksi, nagampo siya sa iyang Ginoo. Mao to nga guol kay hari kay naisahan ang hari kapaglaom. Mao to nga tungod sa kaguol sa hari mga kaigalaan, iyang gipalayo ang mga tulunggon, gipalayo niya ang mga mananap, gusto siya kalinaw. Iyang gipaminaw mga higala ang mga ngulob sa mong leon. Siya diyang giitsa si Daniel kapaglaom. Apan hibulong siya, way kasikas mahigala. Kay ang langob mga kaigsunan, ang langob sa mga leon higala, kun mutingog na ni sila tungod sa kadaghan nila, murag mauyog ang kiningging harian. O tungod sa kadaghan nila niya, kakusog sa ilang tingog. Mo nang may tingog. Mo to nga sayos kabuntagon, naikantaan na nga si Daniel way kahadlok sa baba sa leon. Nagampo siya sa Ginoo, gitubag siya dayon. Sayos sa kabuntagon, ang hari miingon, Daniel, kumusta ka? Ato bang Daniel, ni ako malipayon. Mo na nga sayo kaayo si ang hari, unya, nakita niya nga, matod pa ni mahal ngari nga saman na Daniel nang gitabangan ka si mong Ginoo diya. Mahal ngari, mabuhi ka sa walay katapusan. Ang among Ginoo, ang among Dios nagpadalag manlunda. Giapuha pang mga ulo mga kaigsunan sa kining leon mga kaigsunan. Mao to nga wala gid siya mamatay mga kaigsunan didto sa gutom nga mga leon. Ang mga leon nga nagngangara. Ang mga leon nga nagtakom ra. Mo na nga dili gyud kapaak. Si bisan kinsag manganga, bisag imo pang ipaslak ang imong kamot didto, dili gyud kapaak, dili man makatakom. Ang nagtakom pod dili pod makabuka. Mao na nga dili gyud sa kapaak ang leon, dili gyud kakaon mga kaigsunan. Perte ng gutomas leon. Mao to nga gikuha si Daniel kabaglaom, sa diyang gikuha, gipuli ang tulo mga kaigsunan. Sa diyang gipuli mga higala, sumala sa istorya mga kaigsunan. Wa pa katugpa sa maong yuta mga igsoon sa diyang giitsa. Gikunis-kunis na. Nga matod pas mga sinultian nila pag-abot din na sa yuta, mga higala bukog na kuno tungod sa kagutom sa mga leon. Didto sa ibabaw gitagbo na mga higala. Grabe no. Lisod ay mga kapaglaom way Ginoo mga kaigsunan, way mutabang na to. Wala tay mahimo. O kadto mga kaigsunan, mao to siya gitawag og consequence sa mga tao nga mga masinahon. Igo na sila kay presidente, mga gitawag sila mga prince, mga kaigsunan, mga prinsipe, unya dili pa igo nila mga higala kapag laom, ila pag yung ipalagpot. Muna na yung mga tao nga na, nga dunahan na, dato na, mangita bagyong higayon nga musamot pagadato. Unya, ang gihimo mga kaigsunan, ang gihimo nila mao ang pagtunob o ang pagyatak sa katungod sa tao. Bahalag man ay mga tumba nila, basta kay madato sila, basta kay makakwarta sila. Naingon na sa una pa rin ng panahon sa panahon ni Daniel. Muna mga kaigsunan,
sa Daniel City Gis mga igsoon atong basahon. Daniel City Gis. Matud pa dire higala. Ang sapa nga kalayo migula og mibaha gikan sa iyang atubangan. Gikan sa iyang atubangan. Dayon, matud pa dire mga kaigsunan. Matud pa gikan sulod sa bisan unsang Dios Gis. City Gis. Okay, na dire mga igsoon. Mga libo nag-alagad kaniya og napulo kalibo nagtindog sa iyang atubangan. Mo ni sa panahon ni Daniel mga kaigsunan. Unya, sa 11 niya atong takna ako nagtan-aw tungod sa tingog sa dakong pulong gisulti sa sungay. Ako nagtan-aw hangtod gipatay ang mananap ug ang iyang lawas gidugmok og kini matud pa angtod nga kini gipatay ang mananap ug ang iyang lawas gidugmok ug kini gihatag aron sunugon sa kalayo. 12. Matungod sa nanaghibilin nga mga mananap ang ilang dominyo gikuha kanila bisan pa niya na ang ilang kinabuhi gilugwayan sa makadyot og sa usa ka panahon og sa usa ka panahon. Okay. Kinabuhi nga makadyot og nakita ko diha ang pananaon sa kagabion agani karon may usa ka miabot uban sa panganod sa langit nga usa nga sama sa anak sa tao og siya miduol kaniya bisan pa ngadto sa tigulang sa mga adlaw og ilang gidala siya haduol sa iyang atubangan. Okay. 14. Ug may gihatag kaniya nga dominyo og himaya og ang gingarian aron ang tanang katawhan mga nasod og mga pinulungan manag-alagad kaniya. Ang iyang dominyo mao ang dominyo nga walay katapusan nga dili umalagi og ang iyang gingharian mao katong dili mabungkag. Okay. May tungod kanako si Daniel nasubo ako ang espiritu taliwala sa akong lawas. Okay? Taliwala sa akong lawas og ang pananaon akong ulo nagkalibog kanako. Ako miduol sa usa kanila nga nagtindog sa og nangutana kaniya kamatuoran ni ining tanan. Busa ako gisuginlan niya o gipahibalo ako sa kahulugan ni ining mga butanga. 17. Kining dagkong mananap nga upat maong upat ka mga hari nga manindog dinhi sa yuta. Ato pa makigsunan hari or gingharian. Apan ang mga balaan sa langdon o yamot mudawat sa gingharian og managhupot sa gingharian sa walay katapusan. Hibisan hangtod sa kahangturan nga walay katapusan. Og unya nagtinguha ako nga masayod sa kamatuoran may tungod sa ikaupat nga mananap nga lain man kanilang tanan o lahi sa tanan mga higala nga hilabihan pagka makahadlok grabe gud ka kaning drawing karon dili pa kinahadlok kanang nakita niya makahadlok hilabihan makahadlok kansang mga ngipon putaw ug ang iyang mga kuko tumbaga naglamoy og nagdugmok sa nagyatak sa iyang mga til ni adtong nang habilin mga kaigsunan. Og may tungod sa napulo ka mga sungay nga diha siyang ulo og sa lain nga sungay migula og nga atubangan ini may tutulungan nangahulog. Nay nangahulog mga kaigsunan. Napulo ka mga sungay ni lain nga sungay nga migula nga sa atubangan ini may tutulungan nangahulog bisan pagkatong sungay nga may mata ang usa ka baba nga namulong sa dagkong butang kang kinsang dagway labi pang malig-on kay sa mga kauban. Ako mitan-aw og ang mao nga sungay nakigubat batok sa mga balaan og nakadaog batok kanila. Niadtong 63 mga kaigsunan hanto sa 36 AD gisulong ang Jerusalem nabuntog sa Roma mga kaigsunan. Mo na dire nga nakigubat unya nakadaog sila. Nakadaog batok sa mga balaog nakadaog batok kanila. Nakadaog mga kaigsunan. Mo na nga ang panahon ni Kristo under na to sila sa Roma. Ang mga sundalo sa Roma mga higala mo na magsaboy-saboy dito. Mo na nga kung doon na mga kuan ng Jerusalem isumbong ato kang Pilato, then isumbong ato sa Roma. Unya ang Roma magpadala day mga silot o na ipanglansang sa cross. Mo na mga kaigsunan.
Versikulo 21, ako mitanaw og mao nga ang sungay nakigubat batok sa balan og nakadaog batok kanila. 22, hangtod ang tigulang sa mga adlaw miabot ug ang hukom gihatag nga balaan. Gihatag mga kaigsunan. Nga balaan sa halangdon o yamot og miabot ang panahon nga ang balaan naghupot sa gingharian. Sa ingon ni Ana, siya miingon, ang ikaupat nga mananap maong ikaupat nga gingharian sa yuta. Okay. Nga lahi gikan sa lamang sa gingharian og mulamoy sa tibuok yuta. Og magayatak niini og magadugmok kaniya. Magadugmok kaniya. Og mitungod sa napulo ka mga sungay, gikan nining gingharian, mutindog ang napulo ka mga hari. Og ang adunay lain nga nagtindog sunod kanila. Og siya lahi og nahiuna og siya mudaog sa tutulo ka mga hari. Okay. 25. Og siya musulti sa dakong batok sa pulong batok halangdon. Siya musulti sa dakong mga pulong batok sa langdon o yamot. Og magapaluya sa mga balaan sa langdon o yamot. Okay. Klaro ha mga kaigsunan. Og siya magaunahuna sa pag-usab sa mga panahon og sa kasuguan og sila ihatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon og mga panahon og sa katunga sa usa ka panahon. Diri sa ta mga kaigsunan. Atong giklaro na sa Biblia mga higala, sa propesiya, nga ang nakita ni Nabucodonosor mga kapaglaom, maupod nakita ni Daniel nga miliyok ang tubig, ang dagat, nang guho ang mga mananap mga kaigsunan. Unya, matod pa sa Biblia, nga ang mananap nagrepresentar sa mga upat ka mga hari. Kisa man yung mga hari, si Nabucodonosor, si Dario, si Alexander, o kining mga gitawag nato mga higala sa Roma. Muna nga, gigubat mga igsoon, sumala sa versikulo 21, kapitulo 7. Gigubat, nakadaog sila. Natong 63, naman tayo historian rin mga kaigsunan, natong 63 to 36 AD, nabuntog ang Jerusalem pag-usab kay gibalik man to mga higala, no? 49 ka mga tuig na balik ang pagtukot ang Jerusalem. Gigubat na pud sa Roma. Sa diyang gigubat sa Roma higala, nakadaog sila maton pa sa Biblia. Moto nga na under sa panahon ni Ginoong Hesus, under na sila sa Roma. Kung adunay moingon nga Dios, niya mas pasipala ang Roma nay mo palansang ana mga kaigsunan. Giklaro na ito apan kini higala bantay nga sa katapusang mga adlaw o sa mga panahon ni Ginisus hangtod nga si Kristo misaka adunay mapasipalahon. Yanong gitawag magmapasipalahon tungod kay dili wala sila'y kining permiso nga gikan sa Dios apan nakaako sila sa pag-usab sa panahon ug sa kasuguan. May prueba ba ta? Yes. May prueba ta mga kaigsunan. Ang prueba na to ang 10 Commandments mga higala sa RCC lahi sa 10 Commandments Biblia. Besag unsa nga version mga kaigsunan. Lahi sa Biblia adunay gitawag higala, adunay gitawag nga unsa. Naa say gitawag nga sa Biblia sa Biblia mga kaigsunan giklaro na nga sa propesiya. Giklaro na mga kaigsunan. Unya giklaro na nga mapasipalahon. Mao na nga atong balikan nga sa panahon ni Ginisus diha ng mga sundalo nagsaboy-saboy na. Unya sila na nagpalansang ni Kristo. Kaya nisumbong man ang mga Hudiyo nga wala mutuon niya nga siya hari. Moto nga niingon na si Pilato hari ka di ay. Maingon po si Kristo, ang giingon mo, mao. Moto nga, singgit ang mga Hudiyo nga ilansang sa cross. Ang mga Hudiyo magkaigsunan, mga Judaism, katong mga Judaism, katong wala mutuon ni Kristo, mutong Judaism. Pero katong nituon ni Kristo, mga Hudiyo, gianggaan sila Christian. Christian nga tubos nila ang mga gipahulayan sa mga Hudiyong Judaism sa mga Kristohanon. Motong nagwali si Pablo si Bernabe, daghang nakabig nga Hudiyo, daghan pong nakabig nga mga Hintil. Buhat 13:42-44.
Giklaro na mga kaigsunan nga mao gyud na ang gipasabot. Apan nag-ingon din nga sulod sa gitawag mga panahon ug mga panahon, kini nga pamaagi higala ang pag-usab sa balaod sa Ginoo. Giusab na ang kasuguan sa Ginoo. Giusab na, klaro man gyud, 10 commandments sa Biblia, lahi ang 10 commandments. Dito Domingo na ang igpapahulay, apan sa Biblia Sabado. Gi-change na mga kaigsunan. Wala sila maikog. Munang gitawag sila sa Biblia nga gitawag og mapasipalahon. Ngano man walay kaikog kapag laom. Wala sila'y kaikog. Wala sila'y kahadlok sa power sa Ginoo. Unya gitugyan sila sa panahon ug mga panahon. Kuan sa gitawag ni sa 1,260 days. Unya sa Ezekiel 4:6 ang prophetic, one day equivalent to 1 year. 1,260 years. Mao nang gikan sa 538 AD antod sa 1798 ni kabat na siya mga higala ang gap na 1,260 years. Tama gyud ang gisulti mga higala. May pagkasulim ni na walay kisaw. Nganong wala may kisaw, walay propita, walay magwawali, sulod ni anang 1,260 ka mga adlaw. Kanang another prophecy mao na nang pagguho ni atong paggawas nga na-converter si Ellen G. White mga kaigsunan, dito nagpadayo na another prophecy. Sa diya nga adunay tamis niya pait sa atong The Great Disappointment ni William Miller mga kaigsunan. Unya nagsunod ni ana mao ng propesya. Panahon nagtagna si si William Miller nga mobalik ang Ginoo, Methodista pa sila mga kaigsunan. Nakabig si Ellen G. White mga igsoon, nakakita na siya pananaon before siyang pagkakabig. Si Ellen G. White kaong pagbaboy kay okay pa man to sa ilang mga Domingo nga mukaog baboy. Pagka Sabado nang iyang gibantayan, iya nang nakita ang pananaon mga kaigsunan, iya nang gisulti nga makadaot ang karning baboy, makakanser ug uban ba din nga mga karne, no? Iya na mga igsoon og ang mga doktor na nagsaludar. Dinhi mga higala, may prueba ta nga sila gigausab. Ni amang gyud ta mga igsoon. Natay ko andre. Kanang doktrina Kristiyana. Giusab sa Iglesia Katolika, atong kanon ha. Atong kanon. Okay, tara. Nadre mga kaigsunan, no? Kristiyana. Doktrina Kristiyana mga kaigsunan. Ilang giangkon dire mga higala sa binisaya niya kay sa English sa Catechism page 50, which is the Sabbath day. The Sabbath day is Saturday. Why you observe Sunday instead of Saturday? Because the Roman Catholic Church transfer solemnity the Saturday from Saturday to Sunday. Klaro mong gina mga igsoon. Dinhi sa doktrina Kristiyana mga kaigsunan, ang giingon dire higala nganong giilisdan tungod kay ang Kristohanon mahal kaayo nila ang pagkabanhaw. Muna nga ang iglesia nagbalhin sa pahulay. Niara ingon dire page 206 Doktrina Kristiyana. Ingon dire sa usa ka semana dunay 6 ka adlaw tungod sa atong gikinahanglanon, usara ka adlaw ang gipangayo sa Dios tungod kaniya. Sa sulod sa 6 ka adlaw gibuhat sa Dios ang tanan nga atong makita. Sa ikapito ka adlaw mipahulay siya. Miundang siya sa pagbuhat sa lain pang mga binuhat tungod